Malipayong midawat ang mga senior citizen sa ilang social pension sa third quarter nining tuiga 2025 gikan sa bulan sa Hulyo, Agosto ug bulan sa Septembre. Niadtong adlong Lunes pitsa 13 ning bulan sa Oktubre gisugdan ang pagpang-release sa mga social pension sa naisgutang mga senior citizen. Una niini gihimo una ang programa nga gitambungan kini sa mga opisyalis ning dakbayan nga diha kini gipahigayon sa Osamis City Gymnasium. Unang midawat niadtong adlong Lunes sa buntag ang mga senior citizen nga gikan sa Kinuman Norte, Kinuman Sur, Gala, Bagakay, Kugon, Gimad, Ginguna, Stimson, Abordo, Trigos ug sa pagkahapon ang gikan sa Kapukaw P, Kapukaw C, Lipusong, Mintiring, Kalabayan, Pantaon, Dalapang, Gutukan Diot, Gutukan Dako, Sangay Dako ug Sangay Diot. Kagahapong adlaw midawat ang mga senior citizen sa 11 ka barangay, 4 ka barangay sa buntag ug 7 ka barangay sa hapon. Karong adlaw Miyerkules modawat ang mga barangay nga gikan sa Sinusa, Labinay, Diguan, Tabid, Manaka ug Litapan, 6 ka barangay sa buntag ug 5 ka barangay sa hapon. Ang mga barangay nga gikan sa Balintawak, Kabinti, Dimuluna, Pulot ug Bungbong. Sa adlawng Huwebes adunay 7 ka barangay sa buntag ug 2 ka barangay sa hapon, ang barangay Malaubang ug ang barangay Tinago. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.